Sa lalawigan sa Siquijor, buksan na sa lalawigan ang ilang turismo alang sa mga domestic tourists nga gustong mubisita sa mga tourist destination sa probinsya. Apan gipasabot sa Provincial Task Force COVID-19 nga ila gihapong ipatuman ang health protocols o travel guidelines sa National Interagency Task Force sa pagbukas sa turismo. Gihanay na nila ang pamaagi alang sa hapsay nga pagsud ug paggawas sa lalawigan. May pagawas og bag-ong kamanduan ang Kapitolyo ubos sa new normal. Mato ni Governor Zaldi Villa nga tuyo sa Kapitolyo nga hinay-hinay nang makabalik ang turismo sa Siquijor ug mapalig-on pagbalik ang ekonomiya sa lalawigan. Pabilin gihapong ipatuman sa Provincial Task Force COVID ang minimum health protocols. Og naa lang sila medical certificate swab test from the port of origin. Din pag-abot dire wala nay problema kay dawaton na diretso without the quarantine as long as they are negative.